Kumusta mga kabisdak? Bagong video na usab nga ato ang pagalantawon karon. Anaa na puy bagong motorcycle brand niya bago pa lang nisulod dinhi sa atong nasud. Ug dili pud ni basta-basta ang kalidad ug ang presyo niini. Makaingon sabtang, makaatbang pud sa mga sikat ug mga naila ug nag-unang brand, hilabi na sa mga big four Japanese brand. Ato ang lantawon karon ang sinugdanan sa Zenin Motorcycle, ug asa kini nagagikan ang maong nahisgotang brand. Pero bag-o una ta magsugod mga kabisdak, kung hilig ka ug mga ingon-ani nga mga content, mamalihog na lang ko sa pagsuporta niini, pinaagi sa pagtan-aw sa tibok video nato karon. Ug ayaw usab kalimot sa pagpindot sa subscribe button ug notification bell, para mapahibalo tika kung naakoy bagong video nga i-upload, ug mamalihog na lang sad ko sa pag-like ug pag-share ining video nato karon, para daghan pud ang makakita niini. Daghang salamat. Ang Zenin Motorcycle brand, gigama og gipanag-iya kini sa kumpanyang Zhongning Vehicle Group, nga usa ka Chinese motorcycle manufacturer. Nga nang gama og mga petrol mopeds, electric mopeds ug mga motorsiklo. Kini gitukod kaniadtong buwan sa Hunyo tuig 1988 sa ilang lugar sa Taizhou, Zhejiang, China. Ug kini gisugdan sa ilang founder nga si Chen Huining. Abi ninyo mga kabisdak, ang maong kumpanya, nagsugod lang kaniadto sa pagpamuhat og mga component parts, para sa refrigerator. Ug nanggama pud sila og mga gagmayng household appliances, nga maoy nakapasikat nila sa local market. Ug ginganlan pa kini ang ilang kumpanya kaniadto og Donghai Machinery Factory. Og pag-abot sa tuig 1996, ang ilang kumpanya nagmalambuon, tungod sa ilang nagkakusog na mga orders. Og diri na natukod ang Taizhou Zhongning Photoelectric, nga maoy pangalan sa ilang kumpanya, nga nag-specialized sa pagpamuhat og mga photoelectric material para sa household nga mga appliances. Og pilay sugilanon, nagkataas ang panahon, diri na sila nisulod sa pagpamuhat og mga electric bicycle, nga diin ni boom pud kini sa ilang local market. Og pag-abot sa tuig 1998, diri nagiusab na pud nila ang ilang company name, og ginganlan kini og Zhejiang Zhongning Photoelectric. Og aning panahona, diri na nila gipang-export ang ilang mga lamps product og mga electrical equipment sa Asian countries og sa Eastern Europe. Ang unang scooter nga nahimo sa Zenin Motor brand, ang 50 is King, nga ilang gipaningkamotan nga makakuha og Japanese patent license para makagamit sila og mga materyales og teknolohiya nga gikan sa nasud sa Japan. Og atong tuig 2002, natukod ang ilang assembling plant sa Xiaxi, China, nga para pagpamuhat og mga light motorcycle. Og diri na pud nila giusab ang ilang company name og gitawag kin nila og Zhejiang Zhongning Motorcycle Company Limited. So makaingon ta nga garantisado og ligon ang kalidad niini kay Japanese technology, ug labi na ang ilang gigamit niya mga materyales gikan jud sa Japan. Pag-abot sa tuig 2005, diri na nigawas ang Foshan Fosti Motorcycle, nga subsidiary company ra usab sa Zhejiang Zhongning Motorcycle Company Limited, nga maoy modala sa operation ug distribution sa ilang mga light motorcycle, nga gasugod sa 50cc hangtod sa 250cc nga motorcycle model. Nga diin pud ang mga naunang mga scooter unit, gi-export na nila sa Europa. Og pagsunod tuig diri na nigawas ang Zenin Zoom scooter nga gi-develop ug gi-design jud sa maong kumpanya.
Ug nagsunod pud niini ang ilang mga modelo sa masa, if 8 the Kangaroo ug ang Roar. Pag-abot sa tuig 2009, tungod sa ilang kamalambuon, ug nidako papag-ayo ang ilang assets, ilang gitukod ang laing assembling plant nga mao ang Zhongning Xinjiao Factory, nga naa nahimotang sa Zhenbei Road, Xinjiao Town, Luqiao District, Taizhou City, China. Og pag-abot pud sa tuig 2013, diri na nigawas ang laing subsidiary company nga mao ang Modern Electric Vehicle Technology Company Limited, nga mao puay modala sa ilang panggama og mga electric motorcycle. Og nagtukod na pud sila og laing assembling plant nga naa nahimotang sa Taizhou Bay New Area in Taizhou, Zhejiang, China, nga mo ang Taizhou Bay Agglomeration Factory open atong tuig 2017. Atong buwan sa Oktubre tuig 2018, ilang gipalit ang usa ka Italian motorcycle manufacturer nga mao ang Morini. Napalit kini nila sa kantidad nga 10 milyones nga euro money, ug para mapadayon pa ang production sa maong kumpanya sa nasud sa Italia. So makaingon tang anindot jud ni og quality, ug nakabantay mo karon nga ubay-ubay na jud nga mga Chinese motorcycle brand, nga nakasulod dinhi sa ato ang nasud nga 100% gyud ang kalig-on og mahalon jud ang presyo. Sa pagkakaron mga kabisdak wala pa ni nakaabot sa among lugar, pero naako'y nakita sa Facebook na nag-review aning Zenin motorcycle brand nga mga Bisaya. Na ako'y bagong ipailaila ninyo nga motorcycle brand nga musud sa Philippine market. Mao din ang Zenin, and specialty nila ang mga maxi scooters. Si Zenin is dako gyud kay ni siya na kaning manufacturer sa China. Nya ilahag yung specialty ang mga scooter. As of now, ang available gyud niya diri sa Philippine market is 4 unit. Una na to is ang Cruise 150. So next one is mo ni ang AMX 150. So usa sa ni sa eye-catching kayo nga model niya guys, gwapo kayo. Kanina motor mao gini pinaka halinon ginamo karon 150cc siya na adventure scooter na taas og ground clearance. Na ground clearance niya. Usa sa nakita ginawa sir is the grab bars. Stock na siya. Ready na siya. Top box og sa side pannier. This is the last one sir. Unsa ni nga model sir? Vinox 125. Mao gini kaning mga pambato na to sa kaning pangmasa, pangdili. Halinon kini na mo sir kay barato siya. Nakanindot niya is tipid kay gasolina gyud. Pero ang usa gyud sa pinaka-excited na ako guys kay they claim nga sila ang pinakadako nga showroom diri sa Cebu soon. Inig-abli gyud sa official ninyo nga showroom sir. No? At nga gyud nato sir kay kani diri temporary ra gini nya. Since si Zenin is dako gyud kayo, nag-required gyud ta og kaning showroom na purti gyud dakoa. If you're interested in these motorcycles, test ride na mo. Tingali na nagyud ni sa Visayas ug Mindanao, ug tingali na apani sa mga dagkong syudad ang ilang distribution. So kamong mga Bisaya diha nga duol-duol sa mga branches ni ining Zenin Motorcycle, comment down below na lang palihog. Daghan kayong salamat mga kabisdak sa paglantaw ni ining video nato karon. Sa sunod na pud ha, atangin na pud ang bago na kong i-upload nga video, dinhi sa atong channel, nga gimugna para natong mga Bisaya. Salamat og kita-kits puhon.